Ako gali si Angelo, taga Bacolod. Mahilig gid ako maglantaw horror movies o kon mag-istorya sa mga murto-murto ka dinaswang. Gapatay gid ako nga ga-exist ni sila. May-ari ko na istorya nga true event ni tabo sa kilala ko sang 2005. High school student pa ko that time. Sa una, may ara kami fast food restaurant nga chicken inasal sa may plaza ayon lapit sa LCC School o kon La Consolacion College sa Bacolod. Open air ni siya ang resto namon. Tapos may ari na siya sang gamay na portahan sa ceiling kapakadto na sa attic namon. Ginavolt namon na may mga gagmay na buho na ang portaya. Pwede mo malingling kan makita ang sasulod ka attic. Wala na mo na ginagamit ang attic halin sa pagbukas ka restaurant. Pero occasionally, kinatinloan namon kung may mga ilaga o kuring kadalagan sa attic. Kan mapatian sa mga customers namon at times. Dayon kada closing sang gabi, aragid kami kapanira sa resto. Nadiritso na kami na sang parents ko puli. Usually may isa o kung duwa ka boy namon katulog sa resto. May harap pagid kami sang kwarto sa likod sa restaurant na. May sofa kan may bintana nga pwede mo ma-slide magbukas ka. May harap man siya grill sa gwa so hindi kami dali masudlan sa mga kawatan. Ang boy namon ni taga out of town pa. Kan wala siya sang jeep o kung transportasyon na makapuli sa ila lugar. Lipay man siya kay makatipid pa sa gasto. Sang isa kagabi, ang amo nga boy natulog sa likuran ka resto habang kapanamit siya sang tulog ya. May nabatian siya ng huni sa ibabaw atop. Kat bigla siya namuklat. Kaisama lang to ang huni. Sila niya sa isip ya, basi mga sapat naman na siguro. Kincheck niya ang wall clock nakatapik sa poste. 2:00 ang kaagaho na gali. So nag-decide siya na mangihi siya sa restroom. Now pagbangon ang boy namon sa igtaan, kat sa pagkadto niya na tani sa CR. Nagpundo siya pulpi kay nabatian niya naman ang huni sa ating liwat. Ang iya gut feeling, gambal na to hindi ni siguro sapat. Ay daw kalain kit kuno niya. So kin-check yang sa buho sang atik. Kat pang tangla ya sa ibabaw. Nagplanig agit, bligya na lawas. Habang kamudla matayas ang nakita ya. Na may babae nga puti kat kulong iya buhok. Galingling. Kat katulog sa iya. Ang mga mata sang tigulang. Pula-pula pa. Tapos kinatulog kit siya sang masakit. Kalaing ginatulog nga daw kaunod siya. Wala na siya dayon pangihi sa sobra kakulpa. Uya man siya maggamit ka landline phone ka restaurant. Hindi yaman gusto istorbohon parents ko ang mutong nga oras. Late na sa gabi. Di nagdalaga na lang siya balik sa kwarto ya. Kaginlock ang portahan. Gingwantahan niya na lang ihiya ka nagbalik tulog liwat. Sa ngaga na nagbalik na operasyon ka resto namon. Naghipos lang siya kad wala yan na panugid maski kay sino. Kay basi wala may mapati sa iya. Pero ang sunod na gabi malain pagid ang naagyan yan eh. Mga past midnight na kad habang gapungko siya sa sofa kad gatek sa cellphone. Gupi lang yung butong buhok ya. Kasakit kit pagbutong sa iya halin sa pintana.
balik ka siya kung sinunang nanggabutong siya. Sakit ka. The way pagbutong nga daw ka. Agresibo kit. Pagtanaw niya sa bintana, ara naman gali ang tigulang ng babae. Grabe tsabaw sa buhay namon. Kapangabay na may mabulit sa iya. Nagsinggit siya tabang. Galing siya lang isa sa resto. Kaya wala gitaw makabatid sa iya sulod. Nagulbaan siya na ikanuna siya sa babae. Pagkita iya may razor sharp fangs. Gali at tigulang ni. Simutan niya pa ang baho kalana habang patulo laway. Sulihi gibuhi ang buhok niya sa pagtulog niya sa bintana. Dula ng tigulang. Pakadason na adlaw, nag-call and check siya sa work namon. Nagpuli sa ila kaya sinakit ang tiyan niya. Ang sakit niya daw sobra pa sa gina-ulcer ka. 3 na ka adlaw wala epekto ang mga bulong gi-prescribe ka doktor sa iya pag-check up. Then nag-decide siya nga papa-appointment siya sa albularyo. Kadhabang ginabulungan siya niya ka albularyo, nakita gali nga may mga lutak kad mga gagmay na mga sapat sa algodon. Amo na to gali. Amo na to ang aswang ngambal sa mga tao nga kung gabi sa Bacolod may kapangruskos sa atop sa balay mo. We're excited to announce that our Creepy Ilonggo book is coming out this November 10, 2018. You can purchase the book online by clicking the link on the description box. If you would like a faster service and direct information on current stock and pricing, please contact the Kasing Press at 0919-315-6752 or email us at kasingkasingpress@gmail.com.